Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mao na akong giingon ni Greg Sir Leon nga nakakakanunay, andam ka kanunay mo tabang niya. Sir Leon, sangan sa akong higala nga si Greg ba. Gipasalamatan ka na ko, Sir Leon. Attorney? Yes, attorney. Si Leon kini. Tikoy. Sir, sige lang, sir. Istorya sa mo, sir. Ang abogado na ning akong gitawgan. Dinhi ka lang. Aw, habhabo na din Tikoy. Subad na din Magkigsulti pa ko sa ako abogado. Punta na tanan, Tikoy. Attorney. Maayo kay Sir Leon. Yes. Dako na kasi kausaban. Ipadaplin ang kutsara. Ipabilin ang daghang pagkaon sa palanggana. Kay mura ragyapong istorya. Kinitaran mahurotra. Mura lang kinigitilaan sa buta. Hamal yutikyo. Hamal. Hala. Hamal yutikyo tikoy. Hala. Subad yung mayo. Habhab. Hangtod nga ang mga matamos kabasog. Musulimbad. Kaog mayo. Anak ka rin. Way buwa diha. Maura ka to, attorney. Basta itong amigos, Gregorio. Ipakita niya ang tininuod ni mong pagtabang niya. Okay, tabangin siya, attorney. O ako lang niya, bahala ni mo. Bye. Nagkasulti na mayo si attorney. Magkuyog mo karon balik dito sa Bagakay. Oh! Dali ara ko tikoy. Sino mo na yun? Tikoy? Bay Greg, attorney na yung kauban ako. Attorney? Mihapit ko silang si Leon, bay. Sila Sir Leon ba? Gipahibahon ako sa nahitabo din mo. Ebe ang suko ang Sir Leon taon. Namalika sa diyang naibaho siya. Tanan, lagot kay siya sa taon nangangkot sa imong yuta. Mao nga, gipaubanan ko niya kaning abogado ba? Kaning laing laki. Maayo ko nun yung laki abogado. Aron butabang ni mo. Tony, mao ni siya patabangan ni mo. Istorya sa mo diya, Tony, ha? Di na ko manghitag abogado kay ni Amaday gipada ni Sir Leon. Dayon palihog, attorney. Salamat, attorney. Unya. Tuwa niya ang original copies mga papilis sa akong yuta, tikoy. Gisulti na ko ang tanan gyud. Og iya kining draft. Muhapit siya sa munisipyo aron mangayog kopya sa mga papilis sa mangilog sa akong yuta. Iya kining estudyuhan. Unya, mubalik din siya din aron pirmahan ako ang akong deklarasyon o i-file na niya sa korte. Mauna nga, sige, gul. Mitabang na to Sir Leon. Huwag yung magtuo nga ingon na ini si Sir Leon. Ang tinuod, mituo na yung kong nausab na siya. O kasaligan agad kaayo. Di na siya sama ka di ato nga mao'y atong gituhuan. Dako kay kong utang buot ni Sir Leon. Sa urong ka siya sa pagbawas. Tungkol siya kaayo nga rin ako. Hapo na, tikoy. Ngit-ngit na yun, bay. Ay, nag-ilaw ng tingog sa mga langgam o sa mga mangliw, ay. Padahap, ano yung kamuan nila sa lubong ni Bilik? Tungkol kay maunay bugto makahupay-hupay sa kasakit sa lughat, tikoy. Pauli na to. Suway ko nagkuha si Yana. Habi ko na, bay. Dali. Oops. Uy,
Milagro, miduol man ako bay. Anam-anam na siyang naanad ni mo. Tara. Gwapaha yun aning among anak, oy! Bisan ako, bay. Bisan di ko taga din eh. Pero as ko hindutan tanawon sa palibot sa kabukiran. Bisan adlaw, bisan gabi, matahom kayong tanawon ang palibot sa kabukiran. O sabi to sa nasa hinungdan nga nung kadaghan ko ni mo luwasas kabatayon kay bisag asa nga bukid sa Mindanao basta bukid nga ma-attract din ko malimot ko nga nagpagitan ita gubat o ako'y kalibutan nga gilibutan sa itas mga abusayap di ay mayo gani kay nakakapirmi maluwas ko ni mo pirmi Tinuod ka, Tikoy. Matahom kayo palibot. Buhi pa si Belen. Magtupad ni Permi nga matahos palibot. Wala si Belen. Usa pa kasakit ang ako batiod ko na. Kung lakip kini ako yuta, mailog kini sa mga tampalasan. O, gibihaan ako kini berdeng kabukiran. Kung ako nalimtad dihang dito ko maginabuhi sa sigat. Pagbuot magkahas tag iya sa langit, nga dili na kami ang tag-iya sa among gipuy-an. Aron mo pauli din sa bukid. Ug tuon man, gipilo-pilo ang among kalipay kay namatud-an magdiay nga dinhi sa bukid mao ang kalinaw. Dinhi sa bukid mao ang kalipay. Ug dinhi sa birding bukid mao ang kinabuhi. Apan maglisod ko pagdawat. Kung ang mga mangingilog mao yung mudaog aron dinhi gihapon sa bukid bubiya asab ko uban sa gambay kong anak. Kay mudaog ang mga mangingilog sa kalinaw. Mangingilog sa kalipay. Labaw sa tanan sa kinabuhi sa sama na kong kabos. Sao na nagkahati ko eh. Ikaw rin ang ingon ako nga permit ang salig sa Ginoo ha? Ha? Di man kata niya pasagdan ikaw rin ang ingon ako. Ang abang og salig tas Ginoo og salig sa tang Sir Leon. Bitaw. Bitaw. Salamat sa Ginoo nga gibag-o niya si Sir Leon ug manuloy-o nagayo siya nako. Niduta tanaw sa bukid ti kuyo. Labi na hayag kayo ang buwan. Permi na kong ingnon si Belen kung magtupad nami nga magtanaw sa palibot. Gailan na ko siya. Dahil kung mamatay gani ko, kung una kong mamatay nimo, anhigid ko ilubong sa mga birdi kayo mga barili sa bukid ha. Pero noon sa manoy, siya manoon ang unang mamatay kinako. Masa na kay kalaki sa bugado nga gihatag ni Sir Leon Tikoy sa? Gamay lang, Leon. Ibaw magkamura kog pasayan nga kipabukalan ko, makainom ko. Magpuwa kog maayo. Nawata, Atty. Unsa kanindot ang imong ibalita nako? Unsa man? Gihutnan gyud nimo lubag si Greg. Aron mo to gyud nga naluoy gyud ko niya. Mituog gyud si Greg nga kinasing-kasing gyud kong mitabang niyang animal siyang litsingyate siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!